Tuon ako si Kuan, si Chululot. Murag gisod man to siya gangster gabi eh. Oy. Ginusara lagi ka dire. Uy, par. Ginusara lagi ka. Kuan man, suod mo ko fraternity. Kamusta? Ba't ko ra? Katong giro ba kay mo? Kay biya ko ra usa kay magara-gara din mo. ya, isog na kay karon. Ay syempre. Asa mo magkauban nimo? Ha? Ako ra mausa. Ako ra mausa. Kita ka dire ron. Uy, ka ra mausa. Dili sa ka magsigpanghagit sa nako Chululot kay ako ra man sa usa dire nya kadako nimo. Asa man mga kagrupo nimo? Kung asa man grupo nimo ron? Ako ginusara ra sad ko dire ay. May pang schedule lang tani kung kamusta ta mag-abot para mag-warta ha. Pwede. So karosa talawan man ikid eh. Oy, wala ko nadlok nimo, Chululot ay. Akong grupo nara diha. Hindi ako tawgon diretso. Unsay kuan ninyo nga ebidensya kuno be nga gihising kuno ka. Di ba naman ay lagom? Lagom. Nay lagom sa paa kuan, lubot dapit. Nya, basta. Na may blindfold ka. Gi-blindfold ka to. Blindfold. Uy. Ano? Pero blindfold yun. Nya Kuan ko, di ba ko short? Kuan sa 5 ka minuto dagan halos 20 ka tawo ni bunal nimo. Pila ka buok ni bunal ato? Ang tribunal? Ha? Ang tribunal. Sa day. Lain naman to. Blindfold, di ba? Blindfold. Bubo short. Tuwad. Ha? Tuwad mo. Ano ni tuwad ka oy? Di man na ituwad. Tay. Asa di mo ka grupo day? Ngari dia. Akong tawgon? Gikuno kay atong pangutanon. Ay di basig kumuha ako mga grupo basig mahadlo ka. Ay, madagan ka. Ay dili, nag-video ko, man ko. Kita ka video ko. Dili, nag-video man ko. Namo ko ebidensya og inyo kong hilabtan. Hilado man ako mga kuan, mga grupo. Hilado man eh. Sila yung nagpasunod ako fraternity. Yun basig igaling nila, mahadlo ka. Di ko mahadlo kay kani nag-video ko, gibidyohan man ta mo, nag-live man eh. Maasa ni dapit Video ka na ko. Go, gibidyohan ti ka. So tawon ako kauban. Tawag ka, kaya tong sure ka na ebidensya. nako ebidensya Sige ah. Asa imong kauban day? Ato Dugay sa siyang kagrupo eh. Uy, asa si Chululot? Uy, dara. Uy, Chululot, nako ebidensya. Ay mo, di mo angay mangilabot ako ha. Nako ebidensya. Gabidyo ko. Gahi ani? So karon, ha? Karon wa kailan eh. Uy, familiar lagi ka nung naunga lagi. Ano familiar? Apil man na silang misgay. Kani sila? Uy, si Kuan man eh, si Berna. Si Kuan, si Tigi. Kasi mo ibang istorya nimo. Kaila mo kunin, ko ni mga naunga. Kani mo ko ka familiar ni sa kaila ko ni niya. Mo na imong mga gagrupo. Kani ko sa kani wa kaila mo na. Apil man nagmisgi uy. Mao di. Unsa di gibuhat ninyo pag fraternity ninyo day? Naman nas misgi sila. Bago ko na membro. Ha? Kani. Kailan di kani? Membro na kanila? Uy. Mga Di among membro. kailangan ko na nila Muna kagrupo nimo. Kani, ilang ko rekrut. Kay ibuli lagi ko ninyo, bulihon ko ninyo. Ilang ko ipasod og grupo nila. Unsa din ang grupo ninyo day? Giun sa day kanila pagkuan day. Old. Dayon. Kubo short. Ano? Unya. Paghuman. Magpiti-piti na ko lubot. Dayon. Ay, piti-piti hising ko na to. Hising. Una, blindfold. Sunod, gubang short. Unya. Dayon, prep. Sakto man na, apil man na. Apil man na sa kuan. Tuwad ko. Ano? Unya. Nagisud sa kuwang kuan. Ha? Lubot. Nagisud. Sudlan day na din hising. Basin mo to. Di man na mo. Unsa day nga siyang grupo day? Kasi nga, Unsa gapang nga siyang grupo? Papi 150. Uy, hala, sa iyok mo na. Ano lang kusod yung grupo ha? giahak pa ka uwaw puro man virgin dire. Patay na. Ay, apil sa ilang grupo. Sige, apil sa ilang grupo. Ngi. Unsa man ngi kalain. Unsa man Uy, tabagan nasad kada Chululot. Unsa man tawo na Uy. Wala gibidyo mo.